Dito kina sa konseho sa Mandaue City ang mga kabag-uhan nga gustong ipatuman sa mga palisiya, ilabi na sa mga nagmotorsiklo. Usan niini ang pagpaus-o sa multa kung aduna may mga kalapasan. Sinico Sereno sa report. Naduso na ni Committee on Transportation Chairman Councilor Jimmy Lumapas ang iyang draft ordinance sa Mandaue City Council. Nagtuki kini sa mga gusto nga kabag-uhan nga ipatuman sa Dakbayan, ilabi na sa palisiya sa motorsiklo. Lakip ini ang pagtugot sa paggamit sa tanang klase sa prescribed helmet, mamahimo na ang open-faced helmet, half-face ug full-faced helmet. Bawal hinon gihapon ang mga construction o hard hat isip helmet. Itugot sab ang paggamit og face mask aron malikay sa abog apan idili gyud ang magbonet nga motorcycle rider. Dito sa konsolasyon, pwede ka magkanang half-face nga helmet. Inikso di mo sa Mandaue, dakupon ka. Gawas ni mo sa Mandaue, sa Cebu City, pwede na sad. So karon pwede na kanang half-face nga helmet. Unya ang ato lang ang kining kanang bonnet may dili na to i-allow. Ubos sa proposed ordinance, paubsan ang penalty sa kalapasan sa paggamit og helmet ug bonnet. Gikan sa 3,000 pesos, himuon na lang kini og 500 pesos. Kung nag-sorbitan, sobra ra sad kaayo. Although ang Mandaue, a highly urbanized city, maka-impose up to 5,000 maximum nga kuan penalty. Pero murag tan-aw ko kuan naman sad kaayo. Ubos pa hinuon kini sa first reading sa konseho ug musubay pa og proseso. Sa pagpakisayod sa Balitang Bisdak, pipila sa mga motorcycle riders ang mihangop sa Plano sa Dakbayan. Mas uyon ganoon kay murag sakit man kayo sa una sa motorista ba nga dako ra kay ilang penalty charge. Unya knowing daghan nilang madakpan murag sakit sa muang kon park ba nan. Makalis mi ana ba sa mga penalty nga na. Wa ka kasuway na dakpan sa una. Wala pa sir. Bago ra og motor-motor. Mutuman jud yapon sa. Mutuman yung sa balaod. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.